FM 101.3 Gikan dinhi sa sitio Kaloktogan, Barangay Sardenya, Malabuyok, Cebu. Kini ang tingog sa paglaom, tingog sa kamatuoran, ug mensahe nga mag-atag og kinabuhi. Mundo mo kinabuhi. Uban kaninyo ang inyong magtutudlo ug magwawali, Pastor Gideon Candelario. Pulong mo kinabuhi, pulong nga naghatag o kinabuhi. When I'm free. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandaan, butang may katapusan. Mayo nga buntag, maayo nga pakiguban ug welcome na usab sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ato nga pagsugod ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, ug dili nato kalimtan ang pagpasidungog sa iyang pagkamaayo, sa iyang mga saad, ug sa iyang pagtabang, paggiya, pagpangulo sa matag usa. Ako kamong gidasig sa ampo o pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, Dios nga mo'y nagatiman sa matag tawo nga miduol isalig kanimo. Kao ang Dios nga nagtawag nagpili kanamo aron o Dios kami makaalagad ug makaangkon sa imong giandam nga mga panalangin, sa imong giandam nga mga saad. Unia kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo tungod sa imuhang pag-uban o pag-iyo o pagpanalipod o pag-atiman sa matag usa namo kapinoy-anan. Paglabas sa tanan, salamat Amahan sa imong pagtubag sa among mga hangyo pag-ampo diha kanimo. Salamat Amahan sa kaluwasan, sa kayuhan, sa mga panalangin. Salamat o Dios sa kauswagan, sa imuhang paghatag kanamo ug sa imong mga katawhan ug maayong kahimtang maipagpuyog maayong kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pag-atiman sa among matag pamilya, sa matag panginabuhian na aka kanunay aron sa pagtudlo pagiya, bisan pa sa among pag-atiman sa matag Pinoy-anan na aka o Dios aron sa pag tudlo aron kami o Dios kanunay duol sa imong mga panalangin, na kanunay sa imong mga pabor. We declare blessing Amahan sa matag usa nga niya karon sa pagpamati o pag kat-on sa imong mga pulong, nga kami mahimong madinawaton, matinuohon sa imong mga mensahe Amahan. Kanunay namong gituuhan o gideklara ang imuhang paghatag kadaugan sa matag usa nga mituo, biduol, misalig ug nagkinabuhi sa imong mga pulong. Dili gid kami mapakyas ay ang imong mga mensahe Amahan, dili man gid makawang. We declare blessing sa matag usa nga niya karon. In Jesus name, amen o amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. FM 101.3 Gikan dinhi sa sitio Kaloktogan, Barangay Sardenya, Malabuyok, Cebu.
paglaom, tingog sa kamatuoran, ug mensahe nga maghatag og kinabuhi. Mundo mo kinabuhi. Uban Okay, may buntag, may pakiguban sa tanan o dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin og naguban kanato. Gideon Candelario. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa pag-atiman sa atong buhi nga Dios. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa panalangin nga diin gi-release sa Ginoo sa matag adlaw sa matagusan nato ka kinabuhi. Okay, good morning. Kabalo ko nga ang tanan malipayon, kabalo ko nga ang tanan madaugon, o kabalo ko nga ang tanan nagmaoswagon. Labi na gyud sa ato mga kabataan, mga ginikanan, ako nagtuo nga ang tanan naa sa pag-atiman sa atong Dios nga gialagaran. Mga Kristohano. Maimbutag mayo nga pakiguban og kumusta? Ako nagtuo mga kaigsuonan nga sa inyong pakiguban sa tong programa. Inyo nang namatikdan ang gisaad sa Dios nga ikaw ug ako kanunay nihang tabangan. Tungod ka ikaw ako ihamang kitang gigiyahan adlaw-adlaw kitang nag-uban og kanunay gilig-on ang ato ang pagtuo ug paglaom ug paghigugma samtang naghulata sa ihang pagbalik. Good morning sa tanan nato mga kaigsunan gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Og sa tanan nato mga kaigsunan nga naa sa abroad. Good morning kaninyong tanan. Ako nagtuo nga ang kalipay kalinaw naa sa inyong matag kinabuhi og sa inyong pagtrabaho, pagnegosyo, ang Dios nagagiya og nangulo. Mayong nga buntag, mayong pagiguban ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kadasig sa pag-share sa itong programa og ang Dios nakakita og kamo panalanginan niya. Mayong nga buntag ni Delphine Mabanag. Good morning Pastor, God bless you and your family watching from Lala, proper Lala, Lanao del Sur or del Norte. Okay, may buntag, may pagiguban sa tanong mga kagigsunan nga nagpuyo diha sa Lanao del Norte. Okay, may buntag ni Montecelio Ginny Bonteliao. Good morning, Pastor Gideon. And all viewers watching from Pindogangan, Tipanoy, Iligan City. God bless. Sa tanang mga taga-Iligan, I declare blessing. Ay may buntag may pagkikuban ni Jory Fortuna o may buntag ninyo diha sister. Good morning Pastor Gideon, mga kapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo nga imuha gisangyaw ko karong kabuntagon dalaygon ang Dios. May buntag no si Arnold Gorgonio, may buntag brother Arnold. Good morning. Ang Dios magapanalangin sa matagusa. Sa Biblia kaya kami. Mayong nga buntag, mayong pagpaminaw ni Nilo Mabasa, ni Tres Chicas, o may buntag ni Tres Chicas. May buntag ninyo diha, ma'am. Good morning, Pastor Gideon, watching from Washington. Okay, may buntag, may pakiguban diha sa Washington, D.C. Mayong nga buntag, may pakiguban ni Sister Lini Salisti Labita diha sa Capital Site, Cebu City. May buntag ninyo diha sis. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kalipay kalinaw may panglawas. Tungod kay kanunay mo kanaa sa akong mga hangyog mga pag-ampo sa Ginoo og ako nagtuo sumala sa imong saad. Dili kita niya baliparan. Mayo nga buntag ni Sis Inday og anak no. Ni Sister Jean Coquelia Anib. Happy morning, Pastor Gideon Candelario. Thank you, Lord Jesus. Is good sa good health natong tanan. May buntag, may pakiguban. Matod pa, good morning, Tatay Pastor Gideon Candelario. Shout out from Sigaboy, Davao Oriental. God bless us all. Taliwala sa lino ganina. Alas 2 sa buntag na agyod protection si Lord.
ika ni Gian kung kilia anib. Naglinog diha day. Sister no, maimbuntag ninyo diha. Salamat sa Ginoo sa iyang pagatiman o paghatag og kaisog kusog diha sa inyohang matag kinabuhi. Ay buntag may pakiguban ni Brother Jose nga nanukad diha sa Compostela, Cebu. Good morning, good morning. Ang Diyos magapanalangin ganinyo diha uban ni Sister Aida, ni Sarah Maria Sara og ni Alcon John Paran. Good morning di Ching Tordelio. May buntag pastor uban sa imong pamilya ug sa tanan naminaw apil nananaw imong live dalaygon ang Dios. Okay, may buntag no, may pakiguban dalaygon ang Dios sa matag usa. Bless morning Pastor Gideon sa tibuok pamilya. God bless Pastor, maluya gyud ko. Pastor maluya gyud ko Pastor. Nganong naluya man pahawa ra pod. Kung naluya hala pahuway. Ayaw lang undang pahuway lang. Namang ginay kaluya labi na gyud kung naas kahago labi na kung grabe na yung bisya. May buntag maayo nga pakiguban ni Rosalit Trajano. Hi Pastor Gideon Wasing from Surigao, Santa Fe. Pastor, salamat sa Ginoo imong kinabuhi. Johnny dunay kadasig paghatod sa pulong sa Ginoo dalaygon ang Ginoo. Good morning ni Pastor Carmen Mantigi nga nanukad diha Sudlon 2, Cebu City. May buntag ninyo diha Brother Toto. May pagpaminaw sa imong mga anak diha Pastor Carmen. Good morning. May buntag ni Kuya Pao. May buntag Pastor from Davao City. Tuni ang pagpuyo sa dili pamagninyo. Ila kilatisa sa nahigang mabagyot ka, aron makaantos ka kung kamuna. Munang patambagyon samtang gawas nun ayaw pagtago-tago. May buntag ni Arnold Gorgonio. Mayong buntag kay Brad Pipi, Sister Bibi. May buntag ninyo diha Sister Bibi o Brother Pipi Blasi. May buntag. God bless nantong tanan. Mayong nga pakiguban ni Sister Maricel Henriksen diha sa Sweden, Sister Nori diha sa Hong Kong, Dong Julito Bulanon, Dong Julito Vicente nanukades Canada, og sa ato mga kigsunan diha sa Thailand, Taiwan, og ni Sister Susana, og sa Taiwan diha Sister Rocha Chin, og sa tanan atong mga kigsunan nga mo replay, I declare blessing sa inyong matag kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Ang mga batanong wa pay uyab. Mga batan-o na gani ayaw pag una-una. Ala ayaw gyud testing. Para walay mahay. Ala ang tinuod. Nalagi giandam ang Dios sa imuha. Nga maugyoy mo unong nimo hangtod ngadtos pagbalik kaniya. May buntag ni Sister Eviran Tarokan. Good morning Pastor and family. May buntag ninyo diha Sister Evelyn. Kumusta si Sister Janice? Si Brother Vince, kumusta? Sister Evelyn. Good morning, happy morning, blessed morning. Enjoy eating. Hapit na god tig pamahaw. Dayong ini kalas 8, murag alas 8 ang ablis inyohang butika Sister Evelyn no. May buntag ni Sister Rosalie Trajano, Forcadilla. Hello Pastor, request awit makalangit lahotay lang. May buntag Pastor og sa tanang mga viewers ning takna sa kabuntagon na minaw mi karon uban sa akong pamilya. Connect sa Bluetooth. Oy, may buntag ninyo diha tibuok pamilya, mga igsuon, mga silingan. Good morning diha sa Sudlon
Sudlon 2, Cebu City. Dalaygon ang Dios mga igsoon. FM 101.3 Gikan din sa sitio Kaloktogan, Barangay Sardenya, Malabuyok, Cebu. Kini ang tingog sa paglaom, tingog sa kamatuoran, ug mensahe nga mag-atag og kinabuhi. Mundo mo kinabuhi. Uban kaninyo ang inyong magtutudlo ug magwawali, Pastor Gideon Candelario. Pulong mo kinabuhi. Dalaygon ang Dios mga panalangin kanimo kanako kanatong tanan sa atong panag-uban, walay laing gisgutan og makatunan kundi ang mga pulong sa Dios nga gikan sa kahitasan nga gibilin alang kanatong tanan. Og ang inyong mga madunggan karon gikan gyud sa balaang kasulatan nga mo'y maghatag og kinabuhi o magdalag kalipay kalinaw kausaban ngadto nas ihang mga saad. Maibuntag maayo nga pakig-uban. Good morning. Ayaw sige ang mga adlaw sa imong kinabuhi. Kay ang adlaw magbalik-balik pero ang pizza di na gyud mo balik pa. Ug matag pizza sa matag adlaw, ang Dios kanunay nagtan-aw ug kanunay gilista ang atong mga buhat kay dihas kita gantihan sumalas atong nahimo. Maimbuntag mayong pagiguban ni Ching Bindelio. Maayong buntag pastor. Salamat sa Ginoo nakakita na sad ko sa imong live. May buntag may pagkiguban. Dalaygon ang Dios. Mayong pagkiguban na happy watching ni Evelyn Abalito Galito. Good morning pastor and your whole family. Si Diogracias Gumaoy. Maayong nga buntag brother. God bless as always. May buntag sad nimo brother Diogracias. Salamat sa imong pagtumbayaw pagbisita sa itong programa. Ikaw ug ang imong pamilya i-bless ni Lord. Mayong nga buntag ni Joel Ito. Good morning pastor Gideon, watching from Hinunangan, Southern Leyte. Akong mga pangumusta, nakabasa na ba ang tanan sa Biblia karong adlaw? Kung wala pa, do na pay pila ka mga oras gikan karon hangtod magabi ayaw tuguti nga di gyud ka kabasag Biblia. Kay kung mubasa gyud ang Biblia taga adlaw mga kaigsunan, kita gyud ang makasinati sa kantas mga bata. Unsa may kantas mga bata Pastor Gideon? Ay ba mo nalimot na imo sa mga kanta sa mga bata nga kini mahitabo magyud kung imo ning buhaton? Unsa may kanta sa mga bata be? Aber? Ang kanta sa mga bata, read your Bible, pray every day. Ang nabilin everyday raman, wala may read, wala pay pray. Ang nahitabo, di gyud mo mahitabo ng gro. Buhata lagi ng read your Bible and pray every day. Sa walay pakig-contest o pakigtandi ni bisan kinsa, di ba kanang saa dihas kantas mga bata, makit-an gyud nimo sa imong pamilya. Kay ang tinuod nga nahimong instrumento kini nga atong programa ang pulong mong kinabuhi ko nga diin kamo gidala sa Ginoo karon aron makadungog mahinumduman ninyo ang pinakaimportante nga mao'y pinakaangay buhaton ang pagbasa ug pagampo aron kita muuswag samtang naghulat niya. Nihon mo ang tanan. Dili na mistil nga makiglalis kinsay sakto kinsay sayop, importante gibuhat nimo ang mga pamaagi mo'y makapauswag sa imong pagtuo. Ang adlaw mo ayo sige samtang mag-inusara may pay mubasag Biblia pay makakat-on gyud ka unsaon pag kinabuhi nga balaan matarong nga dili masawayan ni bisan kinsa. Bisag man naay mo saway, bisag naay mo daot normal ra man na. Kung naay mo daot naay mo saway, naa man poy gitudlo ang Ginoo diha sa Biblia kung unsaon nimo pag-response imo daing suklan. Dili oy imo ra nang pabungol-bungolan kay kung imo nang suklan mga kaigsunan mo na giingon sa uban nga mga ginikanan kaniadto kana bitang na ay mga
kulang-kulang og kahibalo, dili tong kulang-kulang og batasan. Murag kulang-kulang mo raman siguro na, no? Kalipay na Kabantay mo, ako nakabantay gyud ko sa mga panultihon kaniadto sa mga ginikanan bitaw. sige. Nga naay mga kanang magoy mga tao nga murag manay giingon nila ba nga kulang sa pizza, kulang sa adlaw, kulang sa bulan. Nga mo kalintag kasulom ba? Kana mo kalintag ka sumol. Nya like example, makakita kag tao nga sumulan. Unsa may tawag ninyo ana? Kaysa mo adito sa Negros sumulan man na. Ang uban sad mo ingon nga ay minyi juga minyi. Adili man gud na kuan ang uban pod mayong kulang-kulang unya makakita kag kanang kulang pizza, kulang bitaw kinaiya. Unya imong atbangan. Mo ingon din mga ginikanan sa una nga ay ngano imo man tubayan. Lupig pay. May kamayon ninyong pakungon. Diba mo anak dayon, no? Mo bitaw nang ingon ang Biblia, kung gisaway mo, gidaot mo, gibutang-butangan mo, ay nganong maguol, nganong masakit, nganong masakitan. Unsay giingon ni Jesus diha sa Mateo 5:11 hangtod 12, maglipay, naaday maglipay. Nga naguol gyapon, naaday maglipay. Nagdumot gyapon. Ang tambag yun sa Biblia, palayo sa mga tao nga makapasakit lang nimo. Ang adlaw mo May buntag, may pakiguban. Enjoy lang. ang inigdiya mo. Namo to'y kanta nga kalipay mga kaigsuonan. Ako tong patok karon be. Aritas kalipay mga kaigsuonan. May pay malipayon rita. Kay ang giingon sa Biblia diha sa nadapit sa Panultihon Kapitulo 17:22, ang pagkamalipayon sa kanunay, ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas, inanay ang kamantayon sa pagsubo kanunay. Ang inigdiya mo ayaw pa Pangitaon ako tong kalipay mga kaigsuonan ha. Asam to dapit. Ako tong pangitaon tong kalipay. Nara to dire. Kalipay. Ato ning pa mation kining kanta nga kalipay mga kaigsuonan. Unya kung nangandoy mo nga makadungog mo sa mga awit makalangit nga naumol na himugso aning ato ang programa hala tan-awa og ablihi inyong YouTube. Diha mga kadungog makakita mo og atong mga kanta sama ning awit Ayaw Siki, Kristohanong Batanon, Ang Pulong Mong Kinabuhi Ko, Among Halad, unya kining gitara. Ana po'y kanta nga gitara mga kaigsuonan. Unya para dili gyud mo malimot, ablihi inyong YouTube diha, di ba? Unya i-search ang ato ang programa Ang Pulong Mong Kinabuhi Ko o kaha nga akong ngalan Gideon Candelario, di ba? Naa diha nga atong mga kanta sa maning kalipay nga madunggan ninyo samtang nagkuyog ta. Kalipay lang mga igsoon. FM 101.3. Sa kinabuhi man dili sayon Na ako'y gi-edit anay mga kaigsuonan ha. Doon ako'y murag ipabugna na ko gamay. Kay murag karon murag init-init ron nga klase nga kanta. Naibugnaw gamay. Ako asang pato karon ha. Okay, kalipay. Mayo nga buntag, mayo pagig-uban ni Ellen Alves. Mayo nga buntag, Pastor Dalaygon ang Ginoo sa imuhang kinabuhi uban sa imuhang pamilya. God bless, Pastor. Salamat Jud sa Ginoo nga ikaw gigamit ni Lord para agsabwag sa iyahang mga pulong dalaygon ang Dios, no? Salamat sa inyong pagigkuyog. sa kinabuhi man dili sayon kada iya lang buluhaton kalistanan man naagian salamat sa Dios may nakatuna.
mayong nga buntag, mayong pakiguban sa tanan. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin o padayon naguban. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban. Good morning, good morning. Ni Birador Gamos Salarda, may buntag. Sa kinabuhi man, dili sayon. Og maayong nga buntag, may pakiguban ni Jomar Isidoro Marosino. Good morning, Pastor. Watching from Cordoba, Cebu. Ay, may buntag, maayong pakiguban ni mo diha, Brad Jomar. May buntag nga, murag maka-smile man kung makabasa sa imong ngalan. Ay. Dito, may buntag, maayong pakiguban. Okay, kalipay ra gyud ta mga kigsunan, kalipay diha sa pagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Kalipay lang, kay ikaw giuban na itabangan. Kalipay ra gyud mga kaigsunan, may pinaka-importante, malipayon ra gyud ta perme. Kay ang kalipay makaayo gyud sa panglawas. Mayo nga buntag ni matud pa ni Birador. Watching from Tagbilaran, Cebu. Tagbilaran, Bohol di ay. May buntag sa atong kaigsunan diha sa Bohol. Kumusta ang Babo Joy Puchigchichan? Mao man jud ay panultihon ni Pastor Art Pakli nga kung maghisgot ganig Bojol, wag yun ay mga way jay gyud kuno na diha. O niya, kumusta man ang Bajoy Puchichan? May buntag ninyo diha, Brother Berador. Mayong nga buntag ni Girly Salvia Pigalan. Good morning, Pastor Basay from Lapasan, Clarin, Misamis, Sir usam ni Occidental. May buntag, may pagpaminaw. Nice kayo imong mga kumpos nga kanta, Pastor. Ganahan kay ko gikan ni Berador Gamos Salarda. Salamat kayo sa Ginoo sa inyo nga pag suporta bitaw kanang pag-share sa ato ang mga kanta. Unya naapog ko yung mga gipang record mga kaigsunan karon ako pag yung ning tarong-tarong mga kaigsunan gayong ayong pag yun ako ni kay sa ako nang gikaingon di palagi ko kaayo kantigong mo bahig mo arrange mo edit bitaw sa mga kanta. Mo na nga nagtuon pag yun taon ko mga kaigsunan. Mao gyud nay sa pagkakaroon maupag yun taon ay akong natigom-tigom kanang maupag yun ay ako ang arrangement mahitungod sa paggamag mga awit magalangit. Pero salamat gyud ko sa Ginoo mga kaigsunan sa akong gipangayo nga makaton ko, hinahinay gyud na akong nakatunan. Unsaon pag-record, unsaon pag-arrange, unsaon pag-edit, unsaon pag-mix, mao may pinaka-importante mga kaigsunan nga mogawas gyud nga naay hagbong-hagbong bitaw. Sud karon kalimti, mga problema mo sa biyahe. Oras na karon magmubon ka. Oy, ako kuno ning kantahon ya duyogi ko ninyo. Tabangan nato ni na makoy kape. Mangundigo lang usa ta kay kining kantaha dili bitaw kaayo nako master kay wala bi nako ni kaayo gisigig kanta kining kalipay. Sa kinabuhi man dili sayon, dadaiya lang buluhaton. Kalistanan man naagian, salamat sa Dios may nakatunan. Kalipay lang, kay ikaw giubanan, itabangan. Ay kalipay ra ha kay giubanan ta. Giubanan gitabangan pagita sa Dios. Walay makapuka nato kon ang Dios may naguban. Kalipay lang, kay ikaw giubanan, itabangan. Kalipay lang, kay ikaw giubanan, kitabangan. Nakaw sakay sa mga biyahe, kaugmaon man gipangita permi. Doon na yun ang kalampusan, kay naamoy Diyos nagataba. Oh yeah. Oh bitaw. Kalipay lang, kay ikaw giubanan, gitabangan.
karon kalimti mga problema mo sa biyahe. Oras na karon mag-move ka, kay kinabuhi tamang labay ra. Di ba tinood, no? Iba na ikaw giubanan gitabangan kalipay na. Uy, mayong buntag, mayong kapakiguban ni Divina Daitol. Good morning, good morning. Ni Sister Josephine Vicente, uban ni Nanay Dominga, og ni Tatay Pedro diha sa Talibon, Bohol. Good morning ninyo diha, sis. Good morning, Tay. Og Nay, good morning. Maing buntag ni Ann Candaso. Good morning, Pastor. Mabasa ko sa Biblia na ako sa Salmo Kapitulo 58. Ika ni Pastor Carmen. Congratulations kanunay gyud, Pastor. Kaya ang Dios nalipay sa panahon nga kanunay itang magbasa sa iyang mga mensahe. Mayong nga buntag ni BP Manlapas. Good morning, Pastor. Uban sa imuhang pamilya. Salamat gyud nga apermi ang pulong mo kinabuhi ko kada pastor. Kada pastor ta kabuntag. Taga-buntag ra ko mag-live mga kaigsunan kay maadlaw trabaho man ko. Trabaho kita. Labi na ang atong simbahan, ato ng paninduton, ato ng butangan og kisame. O niya manungkot po tag simbahan, na po tay mga tabanganan mo nang malik. Kung yun, trabaho kita. Maimbuntag may pagiguban ni Divina Daitol. Yes, tinuod, Pastor, maog yun na importante sa inadlaw-adlaw nga mabutanan ang Ginoo kanunay pangitaon ang pulong sa Ginoo. Glory to God. Maayo nga buntag ni Angelo Sasa. Good morning. Matod pa, good morning, Pastor Wansing from Carcar City. Maayong buntag sa akong igsuon Raymond Candelario. Amin, maayong buntag, Pastor. Amin, kalipay lang gyud sa katanang panahon. Giubanan gitabangan ta sa Ginoo bisan sa kalisdanan. Matod diri, gitabangan ta sa Ginoo, dalaygon ang Dios. Para magpadayon ang atong kalipay, likay putas mga taong makapaguol. Likay tas mga tao nga makapaguol. FM 101.3 Gikan din sa sitio Kaloktogan, Barangay Sardenya, Malabuyok, Cebu. Kini ang tingog sa paglaom, tingog sa kamatuoran, ug mensahe nga maghatag og kinabuhi. Mundo mo kinabuhi. Uban kaninyo ang inyong magtutudlo ug magwawali, Pastor Gideon Candelario. Pulong mo kinabuhi, pulong nga naghatag o kinabuhi. FM 101.3 nga nanukadiri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, sakop sa lungsod sa Malaboyok. Inyong kauban, inyong igsuon, kanunay malipayon. Pagkaninduta mga kaigsunan. Okay, ato ta mga igsuon sa paghisgot sa mga pulong, mga mensahe nga mo'y nagtimon kanunay sa adlaw-adlaw na to nga pagkinabuhi, adlaw-adlaw nga paningkamot, adlaw-adlaw nga panikay-sikay, adlaw-adlaw sa pagkabot sa itong mga damgo ug mga tinguha nga kita i-bless ni Lord. Wala magilaing gipangayo o gisinggit sa itong kasing-kasing ang panalangin nga gisaad man sa Dios. Og ang Dios nga nagsaad sa mga panalangin, dili na to kalimtan, wala taniya pasagdahi. Iyatang gitudluan, iyatang gitabangan, iyatang gigiyahan kung unsaon aron makasulod gyud ta sa dapit nga diin iyang gisaad. Ikaw ug ako, kung maghisgot kanunay og panalangin, hinumduman nato nga ang atong Dios nga gilagaran, dili gayud siya pulan sa pagpamati sa atong mga hangyo. Dili pulan ang Dios sa pagpaminaw sa ato ang mga pangamuyo, labi na gyud sa atong mga hangyo nga kita iyang luwason, proteksyonan gikan sa mga kadautan, katalagman, bisan pas kawaladon. Kung doon naman tayo nasinatian nga kaniadto,
nadunggan ang atong kasing-kasing sa Ginoo. Nga dili na unta ibalik kay nakakaton ako. Apan kung wala pa po makakaton sa imong mga kalisdanan, mga kasakitan, kagulanan, kawaladon, dili pod ka undangan. Nganuman, mahal man ta sa Ginoo. Dili ta undangan sa Ginoo hangtod nga kita makakaton. Sama sa usa ka magtutudlo. Sama sa usa ka maestro. Nga paningkamutan gyud sa mga magtutudlo, maghago gyud sila dili lang tungod sa suhol og sweldo, kundi uban sa gugma. Tungod kay maunay ilang pagkipanumpaan nga ang ilang mga tinun-an o mga estudyante ilag yung matabangan. Di ba kabanday mo sa mga magtutudlo nga doon yung mga magtutudlo, mga kaigsunan nga ilag yung tabangan tong dili kabalo aron makabalo. Kanunay nilang eksamon ut ipasabot mo sinati yun ang estudyante kalisod para yun makakaton sa pagsakripisyo. Mausab kita nga mga anak sa Dios, tungod sa dakong gugma sa Dios, wala ta niya pasagdahi, wala ta niya gihimong spoiled nga mga anak. Kana bitang ang anak nga gi-spoiled o spoiled nga anak, kana bitang unsay pangayoon hatag sa walay nakatunan. Ang Dios dili inana. Doon na kay pangayoon, wala magpasabot nga dili niya ihatag. Pero before niya i-release, nakakaton ka sa paggamit niya na. Kay ang gibuy-an ni Ginoong Hesus nga mensahe, ingon siya nga, ang kasaligan sa gamay, saligan sa daghan. Buti pasabot, ipaabot og ihatag sa Ginoo ang butang imong gipangayo. Before niya na buhaton, iya usad kang tudluan. Pananglit kung dili pa ka makakaton, wala usay butang nga imong maangkon. Kay nasayod ang Dios nga siya ang unang masakitan kung ikaw iya lang mapasagdan. Kung ang atong kinabuhi maalaot lang sa panalangin nga iyang giandam. Mauna nga ayaw gyud kahibulong og dili nato ikahibulong nganong ang mga butang nga atong gipangayo wala pa moabot. Dili pa wala magpakita nga dili pagyud ka dili ka niya anak, wala na magpakita ang Dios ni ana. Kung doon na may mga butang nga imong gipangayo o gihangyo sa Ginoo, unya wala pa moabot, wala pa ihatag. Like example, na kay gipangayo nga kabaguhan, na kay gipangayo nga kana bitawng kalinaw, wala magpasabot nga dili na niya ihatag. Ihatag na niya, pero iyasad kang tudluan para makapanugilon ka sa uban nga ang Dios nga imong gilagaran dili ka gyud niya pasagdan. Speaking about dili pasagdan, kanunay kaniyang atimanon. Pero mao ni siya. Sa iyang pag-atiman, diha kaniya tudluan kung nakakaton ba gyud ka sa pagsalig niya. Sa pagpaminaw, kay kung naa kay pagsalig sa Ginoo, tuwa ka kanunay naminaw. Tuwa ka kanunay nagpatudlo. Mailhan nimo ang imong kasing-kasing, mailhan nato ang atong kasing-kasing nga doon natay pagsalig sa Dios. Kay sa panahon nga doon ay mga problema, Dios dayon ang atong duolon. Dios dayon ang atong sampiton. Pero kung atong pagsalig imahinasyon lamang or gitawag pagtuo lamang nga wala gyud manukad diha sa tinuod nga pagbati sa Ginoo. Sa panahon nga doon ay problema, kwarta o posisyon mo siguro imuhang duulon, imong saligan. Mga igsuon, kabalo ko nga nangandoy ka og kaugmaon sa imong pamilya, sa imong mga anak. Bisan gani ang ato mga kabatanunan, wala pa sila'y kaugalingong Pinoy-anan, wala pa sila'y ang uban, ang atong mga kabatanunan, tinguha gyud nato dinhi. Wa pa gani sila'y uyab, ako na silang gitudloan. Nga kamudong, inday.
kung moabot man gani nga kamo mangibog, ayaw ninyo kalimti ang akong gitudlo. Ayaw ninyo kalimti ang ako ang mga tambag. Kay ang akong gitudlo ug ang akong gitambag ninyo, maglikay ni ninyo gikan sa lisod. Ilayo mo gikan sa kalautan ug ipaduol mo sa saad sa Ginoo nga kamo mahimong panalangin. Dili lang sa inyong mga kabataan, kundili sa inyong ginikanan. Nga kamo mahimong instrumento nga ang inyong mga ginikanan mahimong murag prinsesa nga kamo mismo lang mo atiman ug dili gyud ninyo mapasagdan. Mao nay akong gitudlo o gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing. Nasayod ko nga dugay na natong na dunggan ang gipanugilon sa Dios mahitungod sa mga anak. Ikaw ug ako labi na gyud sa mga naanay pamilya, naanay mga anak, naanay atiman, naanay mga responsibilidad. Kanunay na natong nadunggan o dugay na natong nahibaw-an nga ang anak gasa sa Dios. Ug mo ni mensahe nga magdala ka nato, magtudlo nato, magpahinomdom nato kung unsaon nato pag-atiman ang atong mga anak aron sila magdako diha sa ilalom sa pag-atiman sa Dios. Magdako sila paingon sa saad sa Ginoo, paingon sa gisulti ni Jesus, kinabuhing madagayaon, abundantly nga pagpuyo. Gidala ko sa Ginoo sa Salmo, ug ako nagtuo nga kini mao mensahe dili lang para nako kundi para natong tanan, labi na sa mga magtiayon nganonay mga kabataan. Salmo 127, diha sa Salmo 127 nya bersikulo ditso lang ko og 1 hangtod sa 4. Gawas kon ang Ginoo mao'y magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago ni adtong nagtukod niini. Gawas kon ang Ginoo mao'y magbantay sa syudad, kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalantay. Kawang lamang ang inyong paghago pag-ayo aron mabuhi, ang pagmatag sayo ug ang pagpamulaw. Kay ang Ginoo nagsangkap sa iyahang gihigugma samtang natulog siya or natulog sila. Pagkanindutas mensahe no, akong balikon. Kay ang Dios nagsangkap sa iyang gihigugma samtang natulog siya. Versikulo 3, ang mga anak gasa gikan sa Ginoo. Sila tinuod nga mga panalangin. Ang mga lalaking anak sa pagkabatanon sama sa udyong nga gihuptan sa usa ka manggugubat. Pagkanindutas mensahe sa Ginoo. Before gilitok ni David ang versikulo 3, ang mga anak gasa gikan sa Ginoo, sila ang tinuod nga mga panalangin. Dunay lalom nga mensahe si David nga nagsulti niini, sila ang tinuod nga panalangin. Mangutana kuno ko, inyo pa ning nasabtan kining mubuk nga mensahe sa bersikulo 3 nga nagsulti nga ang mga anak gasa sa Dios. The word gasa. Wow. Gasa. Speaking about gasa, dili man tingali siguro kung ikaw mo'y muhatag o gasa, muhatag ka gasa ngadto sa tao niya aron mag-uol. Dili man tingali muhatag ka gasa sa tao nga imo pang yung gihigugma para mabugatan lang sa imong gasa. Wala man tingali tao nga mugasa, labi na sa tao nga, like example, nahigugma ka ng tawhana.
Kung nahigugma ka ng tawhana, gasahan dahil nimo og problema, gasahan dahil nimo aron siya magka-problema sa imong gasa, gasahan ba dahil nimo og gasa mangkapabugat lang, makapaguo lang. Ikaw kunoy sabot aning pulong gasa. Ingon diha nga, ang mga anak gasa sa Dios. Wala magpasabot mga kaigsunan katong di ka anak wa gasahis Ginoo. Kay doon na may mga magtiayon nga walay anak pero giatiman sila sa gihatag sa Ginoo nga ilang giinanak. Di ato kuno ning tarongon mga igsoon. Taronga kuno na ninyong paminaw. Nya pamalandong inyo pag-ayo. Ang mga anak gasa gikan sa Ginoo. Sila ang tinuod nga mga panalangin. Wow. Inyo ba nang nasabtan? Kabalo ko nga doon na mo'y nasabtan, anak. Sila ang tinuod nga panalangin. So dili di ay mga butang sa lapi ang panalangin or gasa nga giandam ni Lord. Ang tinuod di ay nga mga panalangin kanang doon na kay kauban sa imong kinabuhi. Kanang doon na kay sampiton. Tanaw na to si David. Si David mga kaigsuna nakasulti ni ini, tigulang na siya. Tigulang na si David. Nya si David, sama nimo sa manako nga nagtuon sa kaysaysayan sa kinabuhi sa mga tao nga nag-alagad sa Dios. Kabalo ba mo? Inyo bang nakitaan? Ug dapat nga ato lang mapakatunan og makitaan ang ipakita sa balaang kasulatan mahitungod sa mga anak ug sa mga ginikanan. Ang tinuod nga nag-alagad sa Dios, gigasahan ug anak. Wala magpasabot anak gikan gyud sa iyang sabakan. Doon na may mga anak nga gipaabot sa Ginoo bisan og dili koyog apan nag-atiman. Si Apostol Pablo, daghang kay siyang giila nga mga anak. Like ni Timoteo, ni Tito, anak. Busa katong mga magtiayon karon nga walay anak, ayaw mo kaguol nga wa gyud moy anak. Kay kung inyo lang buhaton og sundon ang mga mensahe sa Ginoo, mahimong daghan mong mga anak. Ang gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing ug sa akong nauna nga mensahe sa akong pagbasa niini, nganong niingon si David nga ang mga anak tinuod, ang anak maoy tinuod nga gasa sa Dios. Ako kunong balikon sa pagbasa. Ang mga anak gasa gikan sa Ginoo. Sila ang tinuod nga mga panalangin. Or sila ang tinuod nga panalangin. Ano man? Timan Kung tinuod kang nag-alagad sa Dios, ang muatiman nimo ang Dios. Pero ang iyang gamiton imong mga anak. Tanawon kuno nato ang kahimtang sa mga tao nga gipanalanginan sa Dios. Like Abraham, ngadto kang Isaac, ngadto kang Jacob, ngadto na sa 12 ka tribo nga mao karon ang mga Israelita. Kabalo ba mo nga ang mga anak or ang mga ginikanan nga gikahimutan sa Dios nga nag-alagad sa Dios, dili og dili malimot ang ilang mga anak. Like Jacob, nakaanak sila og daghang mga anak. Naaman tuoy mga anak, mga kaigsuonan, nga dili kayo moatiman sa mga ginikanan. Pero timan ang anak nga nag-uban
giubanan sa Dios, ang anak nga nag-alagad sa Dios, dili og dili malimot sa ilang ginikanan. Ug dili gani nila tugutan nga bisan gani ang bukog sa ilang ginikanan mapasagdan. Muatiman ang Dios ang iyang gamiton atong mga anak. Ang tinuod mao ni, kung tinud-anay ang imong pagpangalagad, ang makalipay nimo gikan sa paghimugso nila hangtod nga ikaw mobiya ang imong anak. Labi na sa pagsugod na og kanang pagkamalimtanon, ang imong anak mo magpahinomdom. Ang imong anak mo ay maatiman. Usa ka butang, kung imo pong gibuhat sa imo nga pag-atiman nila. Muna nga ang mensahe sa Salmo 127 versikulo 3, dunay lawom nga mensahe nga kinahanglan nga imong masabtan aron imo ning mabuhat samtang doon na pa kay kusog, samtang doon na kay panahon. Ug sa imong pagbuhat niya na bisan wala ka magsulti, nagtudlo na kadaan. Ang anak sa gasa sa Dios. Apan ang gasa kinahanglan atimanon. Aron ang mensahe sa pulong gasa masinatian nimo hangtod sa pagbalik nimo sa Dios. Unsa may mensahe anang pulong gasa? Inani ni siya maka-excited. Pulong gasa, excited, kalipay, kalinaw, komportable. Buti pasabot. Duol gani kas imong mga anak, kay kanang anak nimo gasa man sa Ginoo. Kanunay komportable ang imong pagpuyo. Kanunay excited ang imong pag-uli diha sa imong Pinoy-anan. Tungod kay magsud-ong ka sa imong mga anak, nabuutan, kugihan, nindota. Niya, magsud-ong ka, labi na sa panahon nga busy kay ka, magaan ang imong kabisi tungod kay ang imong mga anak mahimong katimbang. Ang gasa, mga kaigsunan, hinumduman na to, dapat atimanon. Na imong tapad diha, gasa gani atimanon nimo. Kay kung atimanon nimo, muani ka nagpag-atiman. Hinumdumi ang prinsipyo sa Dios nga atong makaplagan sa Biblia. Unsa ang imong gitanom, unsa ang imong ipugas, mao imong anihon. Kung nagpugas kag pag-atiman, muani ka nga pag-atiman. Uy, nindot ka ini siya nga mensahe natong mga ginikanan. Wala magpasabot nga magpadako tag anak para ato orang paserbisyon kung ato sa panahon nga matigulang ta. Papel sa ginikanan og papel sa mga anak, bisan og dili pa nimo na sultihan, tungod kay maunay kabubuton sa Dios nga gibutang sa tagsa-tagsa sa atong kasing-kasing. Sultihan ta mo, kung nagpugas ka nga dili pulan gyud kas pag-atiman, muani sad ka nga dili sila pulan sa pag-atiman nimo. Mao na nga ang pulong gasa atimanon. Pinaagi sa pulong sa Dios. Ayaw tan-awa ang imong anak tungod kay gusto lang nimo silang tan-awon. Ayaw tan-awa ang imong mga anak nga mahimo ra silang problema nimo. Ayaw tan-awa ang imong mga anak kung moingon lang kang dagko naman na sila. Kabalo naman na silang mukaon. Kabalo naman silang, ang uban mo ingon nga, balaka man ta ato nga dagko naman to silang bukog. Ang uban mo ingon nga, naagay mga ginikanan, mga kaigisunan nga, walay pake sa ilang mga anak.
Labi na kung magbisyo. Walay paki. Hinumduman nato nga ang atong mga anak gasa sa Dios. Ingna imong kaugalingon gasa. Buti pasabot ang pinganan. Dili dapat ibaliwala. Ang pulong gasa naghisgot na sa pulong nga mutumaw ang pulong pagsalig. Buti pasabot nakit-an ka sa Dios nga kasaligan ka sa imong mga anak. Nakasiguro ang Dios nga kaya nimong atimanon ang imong mga anak. Kaya nimong amumahon kumbaga. Kay gigasahan man ka. Ug ang imong pag-atiman wala po kapasagdahi sa Ginoo kung unsaon nimo pag-atiman ang imong mga anak. Ang gitudlo sa Ginoo mga kigsunan, buot ipasabot kay wa man ta pasagdahi sa Ginoo sa pag-atiman, naa say pagtulunan, naa say mga giya kung unsaon nato pagpadako ang atong mga anak. Uy, tinuod na. Dapat diha ta nakakaton og diha ta na master ingon nga kita mga ginikanan. Time pa sa imong pagkaginikanan, nakabalo ba ka sa gitudlo sa Ginoo kung unsaon nimo pag-atiman ang gasa sa Dios nga mao ang imong mga anak? Or igo lang nimo pakanon, igo ra nimong paeskwelahon, igo ra nimong palitan kung unsay pangayoon? Speaking sa mga pulong sa Ginoo, zero ka nga nagtudlo nila. Ang resulta, spoiled ang imong mga anak. Ang trabaho sa ginikanan, dili lamang kutob sa pagpakaon sa anak. Ang trabaho ug responsibilidad sa mga ginikanan, dili lang kutob sa pagpaeskwela, pagpabisti sa mga anak. Kundili sa pagtudlo gyud og number 1 nga responsibilidad sa ginikanan nga ang mga anak tudluan sa pulong sa Dios. Pangutana, nahimo ba sa tanang ginikanan karon? Wala. Resulta, dili gasa, dili kalipay, dili kalinaw, ug dili komportable ang midangat sa mga ginikanan sa dihang niabot ug nagdako na ang gasa nga mao ilang anak. Mga ginikanan, dili igo nga ang imong anak nakakaon, nakaeskwela, adunay sinina. Ang pangutana, andam ba sila sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios? Kung muingon tang andam sila sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios, tako sila sa panalangin sa Ginoo. Andam sila nga panalanginan. Ug buti pasabot, kapiyalan sila sa giandam nga mga pabor ug panalangin sa Ginoo. Ang pangutana, kinsa may muandam nila? Laing tao? Mga pastor? Dili. Ikaw nga ginikanan. Ako nga amahan. Ako nga ginikanan. Nganong kinahanglan man nato tudluan, agakon ang atong mga anak sa pulong sa Dios? Kay moabot ang panahon, timan ini, dili na pirmi nga ang ginikanan na as kiliran sa atong mga anak. Moabot yun ang panahon nga motrabaho sila. Moabot yun ang panahon nga mangita sila kanang ilan ang gamiton ang ilang mga nakatunan. Ilan ang gamiton ang ilang kurso. Moabot ang gani ang panahon nga dili na ginikanan ang naas ilang kiliran. Ang ilan ang bana, ang ilan ang asawa. Ang ilan na usab nga mga anak. Ang ipakita sa Biblia mga kaigsunan, sa kahimtang sa ginikanan ng mga anak, walay laing una nga magtutudlo, unang magwawali,
una nga maestro maestra, una nga pastor sa atong mga anak. Maor ang ginikanan. Ang unang magtutudlo, unang pastor, unang tig-atiman, walay lain, kitang mga ginikanan. Atimanon nato sila dili lang sa pagkaon, biste, sa pag-eskwela, kundili, number 1, sa pulong sa Ginoo. Ako niya tong humanon tong kanta nga ginikanan, ako tong i-record. Kay mautoy ato ang gamiton sa kanabitang dugang pagpahinumdom sa atong pagkaginikanan. Sa Old Testament, des Deuteronomio kapitulo 6 versikulo 6 hangtod sa 7. Gipakita nga ang Dios mismo nagsugo natong mga ginikanan nga ato yung tudluan ang atong mga anak sa pulong sa Dios. Tudluan nato sa mga pamaagi sa Ginoo. Tudluan nato unsaon nila pag-alagad ang Dios. Unsaon nila pagpuyo nga malinahon. Unsaon nila pagpuyo nga naa ang pabor og panalangin sa Ginoo. Og ang trabaho, mga kaigsunan, ang mo trabaho ana, ikaw ako nga mga ginikanan. Ayaw isalig ni bisan kinsa ang imo mga ginikanan, bisan gani sa eskwelahan. Kay ang number 1 nga dunay responsibilidad sa pagtudlo sa atong mga anak, kita nga mga ginikanan. Kung ato silang tudluan sa tanang adlaw, samtang ato pa silang gikauban, gikan sa ato ang pagduyan, pagkugos, gikan sa atong pagpakaon, hangtod nga nagtubo, nagdako sila, gikan sa pagkiling-kiling, hangtod sa paglingkod-lingkod, pagkamang-kamang, hangtod sa pagtikang-tikang, paglakaw, hangtod sa pagdagan. Ayaw kalimti nga ang bugtong nga ilang gikinahanglan, number 1 nga ilang gikinahanglan, pulong sa Dios. Sa mga nagbuntis pa, sa mga nagsabak karon, padungga kanunay ang inyong mga anak sa mga awit magkalangit. Padungga ang inyong mga anak sa mga wali nga gikan sa Biblia. Nga bisan sila naapas taguangkan o naapas inyong sabakan, nakabati na sila sa mga mensahe sa Dios. Gibansay na ninyo sila sa pagpaminaw sa mga mensahe o gibansay ninyo sila sa pagkat-on sa pulong sa Ginoo. Hangtod nga sila ipahimugso. Hangtod nga sila magkat-on sa pagkiling, nagkat-on sila sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Hangtod sa pagkat-on sa pagkamang, padayon usab silang magkat-on ug makadungog sa mga mensahe sa Dios. Hangtod nga mukamang, mulakaw, mudagan, mueskwela, hangtod magminyo, ayaw ibulag ngadto kanila ang pulong sa Ginoo. Timan ini, pangitaon ninyo ang ako ang, mahinumduman ninyo ang ako ang pagtudlo. Kay kamo mismo makakita og makasudong nga inyong mga anak gipauswag ug gipalambok. Kana tungod nas inyong sakripisyo sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Ug dili lang sa Deuteronomio nimo makit-an nga ikaw ug ako gidasig sa mga pulong sa Dios, unsaon pag-atiman sa gasa nga maong mga anak. Imo usab makit-an diha sa Josue kapitulo 1:8. Nga miingon ang Dios ngadto kang Josue, ayaw kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan tun-an mo kini adlaw o gabi. Og ikinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini. Og duna dayoy girbuy-an nga saad ang Dios. Og magmauswagon ka, sumala. Unya magmauswagon ka, unya ingon pagyud siya, og hinumdumi ako mag-uban kanimo. Hangtod sa kanturan. Mao na nga si Josue
Wala niya isalig ang iyang mga anak. Wala niya ituguti nga ang iyang mga anak mahibulag sa pulong sa Dios. Mahilayo sa mga mensahe sa Dios. Sa dihang nakabantay si Josue, mga kaigsunan, nga ang mga tao wala na maminaw, wala na panahon sa pulong sa Ginoo, iyang gilayo ang iyang mga anak sa mga tao nga wala na tinguha sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ingon dahil si Josue diha sa Josue Kapitulo 24 man siguro na, versikulo 15, atong tanawon. Josue Kapitulo 24:15. Ingon dahil sa dinhi. Kung dili kamo andam sa pag-alagad kaniya, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaran ninyo, ang mga Dios-Dios ba nga gialagaran sa inyo mga katigulangan dito sa Mesopotamia, o ang mga Dios-Dios ba nga sa Morenhanon dinhi sa yuta nga inyong gipuy-an? Karon apan alang nako og sa akong pamilya mag-alagad kami sa Ginoo. Wala ibulag dinhi gipakita, mga kaigsunan, nga wala ibulag ni Josue ang iyang pamilya. Wala ilayo ang iyang pamilya sa mga mensahe sa Dios, sa mga pulong sa Ginoo. Gani si Haring Solomon, mingdasig siya sa mga ginikanan ug midasig siya sa mga anak. Tan-awa ra gud ang iyang sulti diha sa Panultihon Kapitulo 1 versikulo 8. Di ba si Haring Solomon mingdasig sa mga anak? Panultihon Kapitulo 1:8. Ingon siya dinhi, anak, pamati ang gitudlo kanimo sa imong amahan, ug patalinghugi ang gisulti sa imong inahan. Buti pasabot, mga kaigsunan, ayaw ihatag tanan ang pagtudlo sa eskwelahan, sa simbahan, sa social media, sa barkada. Mga igsuon, hinumdumin ni. Ibutang ni sa imong kinabuhi ug itudlo ni sa imong mga anak. Ang unang classroom sa imong mga anak, mao ang balay. Mao ang imong balay, mao'y unang classroom nila. Tudloan nimo sila sa paglimpyo, tudloan nimo sila sa pagtrapo, tudloan nimo sila sa paghugas, tudloan nimo sila sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Dito nimo sila tudloan pagrespeto. Hinumdumi ang unang classroom sa atong mga anak, ang atong balay. Ang atong balay. Dapat diha sa atong balay, diha sila nakakat-o nagrespeto. Kanus sila makakat og respeto? Unsay mga pamaagi? Una, kanang ilang makita nga ang amahan makita nila nga nirespeto sa ilang inahan. Nga ang ilang inahan makita nila nga dunay respeto sa ilang amahan. Pangutana, tanan bang mga ginikanan dunay respeto sa usag-usa? Ang asawa dunay bay respeto sa bana? Ang bana dunay bay respeto sa asawa ug mao ba ni nasud-ong og nakit-an sa ilang mga anak? Dili. Timan pinaka kusog nga dali makakaton ang tao kanang ilang madunggan ug ang ilang makitaan. Diha sa unang classroom nga mao ang Pinoy-anan. Mao ni pulong nga dili dapat nimo ibaliwala ug dili dapat nimo ipadaplin. Ug mao ni parahon nga imong mahinumduman ug makatunan nga ang una dieng classroom sa atong mga anak, dili ang eskwelahan, dili ang simbahan, dili ang social media, dili dapat ang mga barkada, kundi ang pamilya. Mga igsuon, ang pamilya, ang Pinoy-anan, mao'y unang classroom. Dito sila tudluan sa pagrespeto. Unsa ang respeto
unsa ang responsibilidad, unsaon pagdumala ang kwarta, unsa ang trabaho, unsa ang kaminyoon, unsa ang sexual purity. Diha sa pamilya nato tudluan. Unsa ang pag-atubang sa kapakyasan, unsaon pag-ampo o pagsugod sa pag-alagad sa Ginoo nga magpabilin sila sa saad sa Ginoo. Mga ginikanan, kung dili nato tudluan ang atong anak, ang kalibutan mo'y mutudlo nila. Kung dili nato tudluan ang atong mga anak, ang kalibutan mo'y mutudlo sa atong mga anak. Kamo nga naa sa abroad, gatuo mo nga enough na nga magpadala mo kwarta, magpa-eskwela. Yaw-yawan lang ninyo or ingnon nga pertiming hagoa diri gantos mis kami nga unya inyo rang. Dili enough ang paghatag ninyong kwarta. Dili enough ang pagpa-eskwela, pagpadako, pagbiste nga mahimong buhong sila sa salapi tungod sa inyong sakripisyo. Kay dili na mo pinakatap nga importante nga responsibilidad sa atong pagkaginikanan. Kung nag-abroad mo, siguro ha, nga doon na mo'y pagtudlo sa inyong mga anak ng kamo mismo. Daghan kayo mga ginikanan nga mas taas og panahon sa dili nila kaugang hilingong pamilya. Mano ni ingon si Pablo mga kaigsunan ang Kristohanon nga dili kaantigong mo dumalas ilang pamilya, dautan pa kasi dili magtutuo. Hilas kay tan-aon nga ang mama, papa taas kayong oras sa pakigsulti sa laing tao. Pangonsultag unsa imong gikaon, eat na yo. Labi na kung muhari ng kaibog, muhari ng kaulak. Ani og magkalisod, musampit og Ginoo. Muingon, pastor, iampo ko, pastor. Salamat kay Ginoo, pastor. Gitubag sa Ginoo ko pag-ampa. Mga igsoon, dili gud ta magpuyo nga murag walay kahibalo. Magpuyo ta nga naay kaalam. Dapat ang atong mga anak kauban nato. Ikaw ug ako nga mga ginikanan, kita maoy maestro, maestra, pastor, ug asa ta karon mauna ang ilang classroom. Dili na to ulaton nga mag-18 ang atong mga anak. Magminyo sila, una na to sila pahinumduman. Nga moingon nita, kamo mga anak, magminyo gani mo. Ayaw dyan ninyo kalimti ang Ginoo. Samtang nagtubo sila, wala gyud kay gipadungog nga kanta. Gadako sila, wag gyud kay gipadungog ang mga bersikulo. Wag gyud ka magtudlo nilag mga kay gisalig lang nimo sa eskwelahan. Ang uban 100% na social media. Itunulan og cellphone. Usahay ako mga anak, ako gyud na silang buyagon. Ako silang ingnon nga tagaan ta mog oras tudlog tan-aw og TV, tan-aw og kanang cellphone, pero do na ko'y oras nga inyong hinumduman. Tugad bida glory akong ipasalamatan ng Dios. Ako nakitaan ang akong sakripisyo. Bisan tuod kung nag-edad pa si David John og 12, si Asap 9, si Asap gigiyahan pa gyud. Gilihanan man gyud atong mga anak. Dapat mga kaigsunan ang atong mga anak magtubo sila nga dunay kahibalo.
Lucas Kapitulo 2, versikulo 52, ni na mensahe din nga akong nakita. Og mitubo si Jesus sa lawas og sa kinaanman, og gikahimutan siya sa Dios og sa mga tao. Nindot kaayo mga kaigsunan nga mao ni makit-an nato sa atong mga anak. Why? Tungod kay si Ginoong Hesus mo'y atong ehemplo. Siya ang atong pattern. Siya atong sundanan. Siya ang ato ang sunduganan, kumbaga. Mao ni ato ang tinguhaon mga ginikanan. Nga ang atong mga anak magtubo nga dunay kaalam, dunay kahibalo. Ug ang resulta malipay ang Ginoo. Ug dili lang malipay ang Ginoo, pati sab ang mga tao. Kay ang tao nga ang bata nga magdako hangtod sa ilang pagdako nga gikahimutan sa Ginoo, i-bless na sa Ginoo. Nganong malipay man ang mga tao? Tungod kay ang mga anak nga gi-bless sa Ginoo makapanghatag na. Walay anak nga dalo nga nagdako diha sa pulong sa Ginoo. Timan ina. Daghang mga tao nga matabangan. Og daghan nga mga tao nga makaalagad tungod sa imong mga anak. Apan nanukad na sa imong sakripisyo. Nagtudlo kanila. Si Jesus nidako sa lawas. Nidako nga nagtubo sa kaalam o kahibalo. Og ingon diha, nalipay ang Dios. Nalipay usab ang mga tao. Kinahanglan mutubo ang ilahang kaalam, mutubo ang ilang kahibalo, mutubo mo dako mo kanang dili lang lawas ang mudako. Mutubo ang ilang relasyon sa Ginoo. Mutubo ang ilahang relasyon ngadto sa mga tao. Ang imong mga anak kinahanglan mutubo dili lang sa edad. Kinahanglan mutubo sila sa espiritual. Speaking about spiritual, magkaanindot ang ilang relasyon sa Dios. Mangita na sila sa Dios. Makigsulti sila sa Dios sa dili pa sila matulog, sa dayong mata. Ug ang pangutana, mao ba ni masudong nimo sa imong mga anak? Kung maunay nasudong sa imong mga anak, ayaw kabalak ang kaugmaon. Ayaw kabalak ang mga panalangin. Sultihan ta mo. Dili na ka mistil pang mo sakripisyo aron makakita og kwarta. Kay bisan gani sa ilang pagkatulog, tan-awa ang ingon ni David. Sa ilang pagkatulog, gitagbo na sila. Gitagbo ba sa Ginoo ang mga anak nga walay nakatunan sa pulong sa Dios? Kamo kunoy sabot ana. Ang gitagbo sa Ginoo katong mga anak nga nakapahimuot niya. Ang giatiman sa Dios katong mga anak nga nagdako nga dunay kahibalo ug dunay relasyon sa Ginoo. Una mga ginikanan, paminaw mo ani. Ug papaminawa usab ang imong mga kaila nga sama nimo nga mga ginikanan. Labi na katong imong mga anak nga nag-ibog-ibog na, nga nangandoy na nga mutukod og laing pamilya. Tuloy sila sa pulong sa Ginoo kay dili number 1 nga panginahanglan ang kwarta. Ang number 1 nga gikinahanglan, pulong niya. Pulong sa Dios. Kinahanglan ang atong mga anak magtubo ang ilang espirituhanon nga kinabuhi. Nindot kaayo tong gibasa nako diha sa Salmo 127:3. Kay ang Ginoo nagsangkap sa iyang higugma samtang natulog sila. Nya ingon rin siya sa 3, ang mga anak gasa gikan sa Ginoo, sila ang tinuod nga panalangin. Tan-aw ra gunang mga pamilya nga adunay mga anak nga nag-alagad gyud sa Dios. Tungod kay giatiman sila sa ilang mga ginikanan samtang nagbata pa sila,
Tanawa ra gud ang ilahang mga ginikanan nga matigulang na. Matulog na sila, gisangkapan na sa Ginoo. Unsay pamaagi? Moingon na pagkaugma, muring na ng ilang cellphone. Ma, pa, na ako'y kwarta para nimo pa. Ang pagkanindot mga kaigsoona. Tinuod na oy. Daghan kay mga ginikanan ron nga hayahay kay ang pagpuyo. Ngano man niani na sila silang sakripisyo. Hinumduman nato walay sakripisyo ug walay gibuhat nga dili ka makaani. Moani gyud ka. Wala magpasabot nga mga anak kaaron imong patrabuon. Wala magpasabot nga ang imong mga anak kag daghan aron daghang mo atiman nimo. Ngano man ikaw mo'y nagbuot aron ka makaanak? Dili. Ayaw kalimti, ang giingon sa Biblia, ang mga anak gasagani sa Dios. Gikan sa Dios. Ug maunay tinuod nga gasa ug tinuod nga panalangin. Gibut-an na daan diha pa lang nga mensahe, gibut-an na sa Dios. Ang Dios budi ay nagbuot. Tanawa ra gud ang mga ginikanan nga natigulang na sama ni Jacob. Wala gyud ibulag ni Jose bisan gani ang bukog. Like ni David, giatiman sa Dios, pinaagi kang Solomon. Gipanalipdan si David, pinaagi siyang anak. Nga nag-alagad sa Dios. Pero doon na po yung mga anak ni David nga way pake. Katong mga anak nga nakapangasawag dili magtotoo. Wala mag-alagad sa Ginoo. Mo bitaw nang atong mga anak bisasaon atong sakripisyo. O niya walay pulong sa Ginoo nga mugian nila. Makapamana na sila bisyoso, makapangasawa na sila sugarol, makapangasawa na sila kalas kaayo og sigirak pasiksi, balay perting kubuta. Kita mo anang mga asawa nga siksi kayo, nya ang mga anak singkahan ra. Dili sala ang pasiksi. Dili sala oy. Wa po'y klaro ng asawa nga murag landay. Nga moingon lang ka nga, minyo na ko. Dili na ako kinahanglan og pasiksi. Minyo na ko. Nana ko'y bana. Nyag na kay bana. Dili na di ay ka mo pahumot. Pahumot po doy. Pahumot. Pahumot siya. Tinura eh. Ako asawa, usahay, ngayon siya nga, ikaw bisba. Imong buhok, mura na siya gibagyo. Ikong tigulang na. Ingon siya nga, dili oy. Walay sudlay-sudlay. Ako din sudlayon. Tinuuna, ako din sudlayon. Ako din tabon-tabonan ni akong hubon. Tinuod mga kaigsonan. Ang atong mga anak, kinahanglan magtubo sila, dili lang ang ilang edad. Kung dili, kinahanglan magtubo sila sa espiritual. Relasyon sa Dios. Kinahanglan magtubo ang ilang mental. Kahibalo sa og panghuna-huna. Dili kay murag bata ra. Kinahanglan magtubo ang ilang gitawag emosyonal. Kinahanglan kaantigo silang mo kontrol sa ilang emosyonal or sa ilang emosyon. Kinahanglan kaantigo silang mo kontrol sa ilang emosyon. Kinahanglan magtubo sila sa sosyal. Buti pasabot pagtratar sa uban. Kaantigo silang motumbaya, kaantigo silang mohaliboylo. Magtubo ang ilang praktikal. Ang ipakita sa word praktikal, trabaho, responsibilidad. Dili lang kay murag bata, di ka balong mahugas. Gibungot na, di ka balong mulungag. Gibungot na, di ka balong mulaba. Hangtod na minyo, ginikanan ray palapuhon.
o ginikana ray pakuguson. Way batasan. Asagikan. Ginikanan. Unsang bunga, may punuan. Pero ayaw mahayi imong kaugalingon nganong ang imong mga anak inana karon. Kay na ang pulong sa Ginoo magpahinumdom nga ang tanan do na pay paglaom. Kasagaran mga kaigsunan isulti, makasulti ang mga ginikanan bitaw ngadtos mga ginikanan. Ang mga ginikanan makasulti ngadtos mga anak kasagaran kanang panahon na ay birthday. Kanang na mga birthday sa imong mga anak adto nimo iyagyag. Pero adlaw-adlaw imong pahinumduman pero dapat imo pong timpla-timplahan nga dili pud sila pulan. Nga murag na immune na lang sila sa imong mga pagtulunan. Imo pong timpla-timplahan kita mga kinikanan makinahanglan man gud ta kabalong mo timpla-timpla. Dili kay sige na lang gahumba. But ipasabot sige na lang pangasaba. Timpla-timplahe sad. Labi na kung na ay birthday mo silang tagaan og kanang surprise. Dili lang nga mga regalo, pati ang pinaka-surprise yun kanang ilahang madunggan nga gikan nimo. Na ay mga birthday, imo da yung padunggon nga. Inday dong, ako na imong edad. Nagkagwapa. Dili kay, dong inday, nagkadako ka, murang nanoong kagpaya. Dasiga po sila, ayaw dauta. Ayaw sawaya sa ilang birthday. Imong timpla-timplahan ba? Dili nimo kay muingon na lang pod ang imong mga anak. Saba si mama, mao na gyud na imong pangkinaiya. Pangidaron na gyud na. Ayaw tuguti nga mao na ilahang panultihon. Nga mauna na lay ilang daganan sa panahon nga sila mabugatan sa ilang pagkaanak. Nga sila nalay mo sabot nga ay sabto na lang si mama, tigulang na. Panginanas pangidaron. Dapat ang ato mga anak mo ingon nga na-bless gyud ko sa akong mga ginikanan. Na-bless ko sa akong mama o papa. Makapanugilon sila ba? Gutom naman akong tiyan. Alas 8:34 naman diyan. Karong adlaw ako nang i-record tong ginikanan o sa akong unahon. Ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, mayong pamatasan. Ako nya tong i-record para itukar lang nato, di na ta magitar-gitar. Kaya naman tayo upload sa YouTube. So kinahanglan mutubo ang ilahang kaalam, ang ilang gidakon, relasyon nila sa Dios, relasyon sa mga tao, magtubo sad ang ilang espiritual, ilang mental, emosyonal, social, practical. O niya trabaho na nato mga ginikanan. Andamo na to atong mga anak. Dili lang sa ilang trabaho, pati sa kaminyoon. Dili lang sa kasal, pati sa pagpuyo. Kaya ang Biblia nagtudlo kanunay nagpahinumdom nato mga ginikanan nga matud pa busa ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makigkuyog sa iyang asawa. O ti pasabot ang asawa, ang babae mubiya pud sa amahan ug inahan. Magkuyog na po na sa ilang bana. Pangutana mo ni, kung imong anak gusto nang magminyo, unsa may imong giandam nila? Banig? Sa may imong giandam? Kabalo ba na sila og unsay responsibilidad? Isip ba na? Isip asawa? Kabalo na ba na sila unsaon pagdumala ang kwarta? Kay basig 1 day millionaire na sila. Kabalo na ba ang imong mga anak unsaon pag-atubang kung naay mga lalis, mga away, misunderstanding? Nakakaton na ba sila unsaon pagpasaylo, unsaon pagtrabaho? Unsaon pag-atiman? Sa panahon nga naa na sila anak, unsaon pagpangita sa Dios, unsaon pagpuyo diya sa panalangin sa Dios? Buti pasabot, nakakaton na ba sa angay nilang katunan?
Uy, daghan karong mga ginikanan. Nga ulahi kayo. Late kayo, late. Late, late kayo, late. Nga isa ra makaamgo, wa na, buntis na. Nga moingon dayon sa pastor, wala man takoy nagkulang anak nila, pastor. Ay, ako yun ang gidaras mga pag-anta. Laay. Sige, dipinsa sa kaugalingon. Bisa na ang resulta. Sige, pagdipinsa. Ayaw dipinsahi imong mga weaknesses. Ayaw dipinsahi o patuuhang imong kaugalingon nga wa kay nagkulang. Kay naa na ang resulta. Ayaw andama ang imong mga anak alang sa wedding day lamang. Andama sila alang sa adlaw human sa ilang wedding. Kaya ang kasal usa lang ka adlaw. Pero ang kaminyoon tibuok ng kinabuhi ug tibuok nilang kinabuhi ang responsibilidad. So tudloi ang imong mga anak nga ang pagkaanak dako kay nagresponsibilidad. Akong balikon ang giingon diha sa ni Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 5:8. Apan kon adunay dili mag-atiman sa iyang kaugalingong labi na sa iyang panimalay, iyang gilimod ang iyang pagtuo. Nya ingon dayon si David, ingon dayon si Pablo, mas dautan pa kaysa iyang sad, mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Ayaw palit. Kita mga ginikanan dili ta palit. Nga isa pa ta makaamgo ang atong mga anak, nanay anak. Nanay gi nangala na. Wa pa'y kasal. Wa pa gyud trabaho. Kulang pa gyud og kahibalo. Ang resulta, ikaw ra gyapoy mo kugos-kugos anang imong apo, ilipay-lipay din ka. So gool mari ay gool saan taman makalipay matambal pa apo. Mao na imuhang dawaton ginikanan pagmata oy. Sige kugos-kugos dis apo. Ay nambog dito silingan. Yoy nanganak na di imong anak. Nya kabalo na gud imong mga silingan, wa pay trabaho, wa pay kasal. Kulang pagkahibalo. Unya dipinsahan pa nimo ang imong kaugalingon. Ay, wa man ta ko nagkulang anak mari oy. Saon ta man na naman ni apo. Na. Ako mga igso naghago ko ani. Dili lang aron pagkataon ta mo. Naghago ko para makakaton ta. Para dili ulahi. Dili ta kanunay late. Dili ta kanunay ulahi. Mga igsoon, ginahanglan akong manamilit. Mahaw na ko. Akong mga pagdasig. Akong sakripisyo. Mahimo ni siyang bililhon sa inyong pag-atiman sa inyong mga anak. Ako mga pag-ampo nga na ako'y nakaambag ko sa inyong pagpuyo. Ako mga pag-ampo, tinguha nga akong kinabuhi. Nakaambag, nakatabang, sa gamay na pamaagi. Akong angyo mga kaigsunan, tutuki ang inyong mga anak samtang dili pa ulahi. Kaya ang pagkamaayo o pag-atiman sa Ginoo, panalangin sa Ginoo, di na maulahi. Ayaw ra pa ulahi.
sa dapit nga may kasama, ihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, pagkamaayo mo. Mga igsoon, ako nagtuo nga nakitaan og nabati ninyo ang pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi, nga bisan lagyo ta apanahimo kong instrumento og ang programang pulong mo kinabuhi ko para kita makaamgo sa dili pa ulahi ang tanan. Ako mga pagdasig nga dili lang kutob ta sa pagpamati, dili lang kutob ta sa pagpaminaw, kundi sa pag-apply nining tanan. Kung inyo ning buhaton, inyo ra gyud kong mahinumduman nga kini inyong nakatunan sa programa nga inyong kanunay gikauban. Ayaw mo, upa kung kasing-kasing iayo mo. Atong hulat-hulaton ang uban pang mga record labi na sa ginikanan, ako nang i-record karong adlaw. Wala man siguro koy naamay lakaw, pero basig maka-record ko karon bisag ko sa lang kakanta kanang ginikanan akong unahon para mauni inyong patukaron aron mahinumduman ninyo ang mga mensahe sa tanang panahon. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Ako nagtuo nga sa Dios ikaw gipanalanginan, ug sa mga mensahe sa Ginoo ikaw karon natudluan aron ikaw ug ang imong Pinoy-anan sa Dios kanunay tabangan. FM 101.3 Gikan dinhi sa sitio Kaloktogan, Barangay Sardenya, Malabuyok, Cebu. Kini ang tingog sa paglaom, tingog sa kamatuoran, ug mensahe nga maghatag og kinabuhi. Mayong nga buntag, mayong pagpaminaw ni Sister Maricel Henriksen diha sa Sweden. Sis, may buntag ninyo diha si Jennifer Recons. Praise God, salamat sa nindot kaayo nga mensahe, Pastor. Hallelujah. Salamat kaayo, Sister Jennifer. Og akong pagdasig nga inyo ning i-share, ipaambit nga to sa inyong mga isig kaginikanan, mga kaila, pamilya. Sardenya, Malabuyok, Cebu. Kini ang tingog sa paglaom, tingog sa kamatuoran, ug mensahe nga maghatag og kinabuhi. Maayong nga buntag, maayong pakiguban ni Pastor Adila Fat Bersamera, Sister Mahiti Madagat, Sister Gingging Simpron, Pastor Carmen Mahilom. Maayong buntag ni Kalma Langta, Brother Gilon, Sister Arlene Inot, Lia Jintaan Langit, si Maylin Malakas, og si Milda Balandan. Good morning, si Loretta Tumigin. Maayong buntag, good morning kanantong tanan. Bless morning. Gikan dinhi sa sitio Salamat kaayo sa Ginoo sa buntag, mabungahong buntag alang sa tanan viewers, followers, pulong mo kinabuhi ko gikan Merlin Gibol, dalaygon ang Ginoo. Tingog sa kamatuoran, ug mensahe nga maghatag. May buntag may pakiguban ni Sister Jennifer Flores, akong classmate kaniadto sa high school. May morning ninyo, mate, ug uban sa inyohang imuhang bana, imong pamilya, ug sa inyong mga kauban diha. Dalaygon ang Dios paday nag-uban ug nagatiman kaninyong tanan. Malabuyok, Cebu. Kini ang tingog sa paglaom, tingog sa May buntag ni Felix Sangilan Laginon. Good morning, Pastor. Sa tanang naminaw, naglantaw sa pulong mo kinabuhi ko. Good morning. Mundo mo kinabuhi. uban kaninyo ang inyong magtutudlo ug magwawali, Pastor Gideon Candelario. Ubos ninyong igsoon nga kanunay nagpasalamat sa Ginoo ug nagampo alang kaninyong tanan nga ang tanan natong pagpaningkamot sa Dios giyahan. Importante kayo mga kigsuonan nga sa atong pagpaningkamot giyahan ta sa Ginoo aron ang atong sakripisyo
ang mga kabataan makabenepisyo. Pastor Gregorio Kiring, good morning, Pastor. Ato igsuon, Pastor, alagad sa Ginoo diha sa Liti. Good morning ninyo diha, Pastor. Uban ni Nanay Fi. Good morning. Barangay Sardinia. Ay, mautod pa. Good morning, Pastor. Sa tanan na minaw, pulong mo ginabuhi ko. Gay Pastor Efren Miagab, good morning. Ang Dios magapanalangin. Oras sa nga programa, alas 8:47 na sa kabutagon. Ato ta mga kaigsunan sa pagpasalamat sa Ginoo sa kadaog ug kalampusan, mga pulong mga panalangin nga atong nakatunan diha sa atong panag-uban ni ining taknaa, dili nato kalimtan og i-share nato sa atong mga kilag pamilya. Magampo ta mga kaigsunan, amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat sa imuhang mga pulong. Salamat Ginoo sa imuhang walay hunong nga pagiya. Sa imuhang walay hunong nga pag-atiman. Sa imong panalangin, sa imong pagligon, pagdasig, pagproteksyon. Tanan nga mga pulong nga among nadunggan, amo kang gipasalamatan tungod kay magdalaman ni kanamo sa kadaugan. Ug madagalani sa among pamilya diha sa imong mga saad. Salamat kay imong gipanalanginan karon ako magigsuon bisan pa sa ilang mga trabaho, sa ilang mga sakripisyo, sa ilang pag-abroad. Imo silang gipanalanginan nga naatiman ang ilang mga anak dili lang sa kwarta kundi dili sa mga pulong gikan kanimo. We declare blessing sa mga tausa. Among itugyan isalig diha kanimo mong kinabuhi amahan. In Jesus name. Amen og amen. Akong gipasalamatan ang Dios sa tanang panahon sa tanang higayon sa iyang paghatag og kusog kadasig ug paghatag kumplitong kayuhan sa akong lawas. Sa akong nang gikaingon, kung doon na tayo gipangayo, atong paabuton. Kung doon na tayo gihangyo, dapat kita maghulat nga mapailubon. Kay sa unahan, dili ta niya pakyason. Karon pa lang, giantayaman na ta sa Ginoo. Munang wa tay hunong nga magpasalamat kaniya. Kini yung suon Pastor Gideon moingon na sa atong nga programa, manamilit na dire sa atong programa uban sa pagingon ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning. Blessed morning kanatong tanan. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool
kanimo. Ihalad na ang tanan, itugya na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. You love building high-performing websites, but you don't love having to chase clients down for content, coding plugins, or endlessly switching between tools. What if you could work without the grind? With Duda's AI Stack, you can. Upload your client brief to generate a personalized website. Then, share that site with your client without ever leaving the platform. Elevate it by generating custom functionality on the fly. No heavy coding or plugins necessary.